Mahom nga kabuntagon mga kapaglaom, mag Happy New Year kanatong tanan. Lain na usab nga devotional ang atong pagahisgutan nini nga kabuntagon nga nagauluhan sa ato ang libro Lest We Forget. Nini nga adlaw pagtun-an nato mga kapaglaom sa makausab ang uluhan usa ka tawo sa pulong. Nga kini nga teksto mga kapaglaom makita sa Psalm 119 verse 105 nga nag-ingon, ang imong pulong mao ang lamparahan sa akong mga tiil ug ang kabayag sa akong alagianan. Bisan maalamon nga nagtuo sa diezmo sa iya nga pagkakabig ngadto sa Kristyanidad ni atong 1816, si Miller nahimo nga usa ka tawo nga adunay usa ka libro, mao kini ang Biblia. Pipila ka tuig sa ulahi misulat siya ngadto sa usa ka batanong ministro nga iyang higala nga kinahanglan imong iwali ang Biblia. Kinahanglan imong matud-an ang tanang butang pinaagi sa Biblia. Kinahanglan ka musulti og Biblia. Kinahanglan ikaw manambag pinaagi sa Biblia. Kinahanglan magampo ka og Biblia ug maghigugma sa balaan nga kasulatan o mao ang Biblia ug magbubuhat sa tanan nimo nga kusog sa aron higugmaon sa uban ang Biblia. Sa laing higayon, iyang gipahayag nga ang Biblia mao ang usa ka bahandi nga dili mapalit sa kalibutan. Dili lang kini makadala og kalinaw ug usa ka lig-on nga paglaom sa umalabot. Apan magsangkap sa hunahuna ug maghatag og usa ka gamhanang hinagiban sa pagbungkag sa dili pagkamaunungon. Saylo ni ana, nagsulti kini kanato sa umalabot nga mga panghitabo ug nagpakita sa pagkakinahanglanon sa pagpangandam sa pag-atubang kanila. Gusto niya nga ang batan-ong mga ministro magtuon pag-ayo sa Biblia, inay nga itudlo sila ngadto sa mga doktrina sa ubang mga tinuhuan. Awhagon ko sila sa pagtuon sa Biblia sa ilang mga kaugalingon, apan kung sila walay panabot, akong hatagan sila sa mga paghuna-huna sa uban. Sulatan og mga maot ang ilahang mga agtang ug ipadala sila ingon og mga ulipon. Wala lang magtudlo si Miller sa uban ngadto sa Biblia. Matud niya, ang atong nabatasan mao ang pagtandi niini ngadto sa ubang magkauyon nga mga pahayag ug pinaagi sa tabang sa kruden usa kini ka iladong concordance sa Biblia. Akong susihon ang tanang teksto sa kasulatan diin makaplagan ang bisan unsa nga nabantog nga mga pulong nga anaa sa bisan unsa nga dili tin-aw nga mga bahin. Dayon sa pagtugot sa matag usa ka pulong sa pagdangat na sa angay nga pagsabot sa hilisgutan sa teksto. Kung ang akong pagsabot niini mahiuyon sa matag usa ka kaabay nga mga pahayag sa Biblia, kini mahunong sa pagkalisod. Ang pagtuon ni Miller sa Biblia dili lang intensibo kundi kaila usab. Ang una nga pagbasa niya sa tibuok Biblia midangat og duha ka tuig nga daw makita nga hingpit nga pagtuon. Niadto nga punto natagbaw siya sa hingpit nga mao ang kaugalingong tighubad niini nga ang Biblia mao ang usa ka sistema sa ipadayag nga kamatuoran nga sa tin-aw ug yano kaayo nga pagkahatag aron ang tawo nga nagpanaw bisan og usa ka buang dili kinahanglang masayop diha. Atong pasalamatan ang Dios nga sa gihapon magagiya siya kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Mga kapaglaom, kita ginaawhag nining atong morning devotional nga magatuon kita sa kanunay sa balaan nga kasulatan nga mo'y atong iwag sa atong pagalaktan niini nga kalibutan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Labing balaan og sinimbahon nga Dios tag-iya sa among mga kinabuhi ug mabubuhat niini nga kalibutan. Dalaygon ikaw Ginoo sa walay katapusan sa imong gugma ug pagkamaayo nga anhi kanamo. Dili kami takos nga makadawat niini apan ikaw naghatag sa imong gugma sa walay exchange Ginoo. Nini nga takna sa kabuntagon kami nalipay sa usa ka pagpahinomdom kanamo nga magatuon kami sa balaan nga kasulatan nga dili lamang
yano-yanuhon ang pagtuon nini apan ang pag-ila pagyud kanimo sa hingpit pinaagi sa pagbasa sa mao nga kasulatan sama sa usa ka batan-on nga similar nga nagatuon usab sa mao nga mga pulong nimo o Dios. Daghang salamat sa kini nga higayon nga kami makahimo sa pagbasa pa, sa pagtuon pa sa imong balaan nga kasulatan hinaot lamdagan mo ang matag usa sa balaan nga espiritu samtang sila magatuon or samtang kami magatuon Ginoo ug ila pagyud kanimo pinaagi sa imong pulong. Daghang salamat sa kanunay sa pagtubag sa among mga pag-ampo sa iloa kami Ginoo din man kami nakalapas kanimo so dahuna sa pulong sa buhat kita na among gisalig hilauman nga madawat sa matamis nga pangalan ni Ginoong Hesus nga among personal ug bugtong nga manluluwas. Amen.